Good morning, good morning, good morning mga ka-senior higala ug mga kaigsuonan ni ining matahumtak na sa kabuntagon magahimo na usab kita sa atong morning devotional. Ang text mabasa nato dinhi sa balaang kasulatan sa libro sa pinadayag kapitulo 14 bersikulo 9 paingon sa 11. Nagaingon dinhi may ikatulong anghel nga misunod og misinggit ang nagsimba sa mananap og sa iyang larawan ug napatikan diha sa iyang agtang o sa iyang kamot. Paimnon sa bino sa kasuko sa Dios nga gibubo nga walay sagol diha sa kupa sa kapungot sa Dios. Pagasakiton sila pinaagi sa kalayo ug asupre at ubangan sa mga balaang mga anghel ug sa nating karnero. Nag-utbo sa walay katapusan ang aso sa kalayo ug magsakit kanila adlaw ug gabii magantos sa walay hunong kadtong misimba sa mananap o sa iyang larawan niini o sa bisan kinsa nga napatikan sa ngalan sa mananap. Pag-ampot pa. Amahan nga balaan ni ining matahumtak na sa kabuntagon ni ining lain na usab nga adlaw ani kami magapadayon sa paghimo ni ining morning devotional. Hinawat ikaw magapanalangin ni ini nga magapadayon kini hangtod sa imong pagbalik og kami usab maandam namo among mga kaugalingon nga niini usab o Dios kami nagahangyo ay ibubo mo kanamo ang walang espiritu aron among masabtan kining mga pulong nga nagahatag kanamo og kasibot aron nga niini kining nga mga mananap nga mga simbolo lamang apan halalom kaayo nga pagtuon ang gikinahanglan. Salamat sa balang Espiritu Santo nga nagahatag kahibalog kaalam nga langit nun. Amo kining pagadawaton sa pangalan o gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Magapadayon na usab kita mga minahal kong mga ka-senior higala og mga kaigsuonan sa paminaw ni ining balasahon sa mga hitabo sa katapusang panahon. Nagaingon dinhi ang magsusulat Ellen White, ang mga nagapasiugda sa balaod sa Domingo wala makaamgo kun unsa ang ilang ginabuhat. Nagaingon dinhi ang kalihukan bahin sa Domingo nagalihok na karon sa kangitngit. Ang mga pangulo nagatago sa matuod nga isyu ug daghan nga nahiapil sa kalihukan. Wala makakita kunhain padulong og ang nagpailalom nga gahom. Nagabuhat sila sa pagkabuta. Wala sila makakita nga kun ang usa ka protestante nga panggamhanan magasakripisyo sa mga patukuranan nga maoy makahimo kanila nga magawas nun og kaugalingnanon nga nasod og pinaagi sa pamalaod magabuhat ngadto sa konstitusyon og mga prinsipyo nga modagsang sa papanhong bakak og sa papanhong kalibog sila magaluksong ngadto sa Romanhon nga kalisang sa mangiob nga mga katuigan. Nasulat kini sa tuig 1888. Adunay daghan bisan pa ang nanag-apil ni ini nga kalihukan alang sa pagpamugos sa pagpahulay sa Domingo nga nabutaan sa mga sangputana ni ini. Wala sila makakita nga sila direkta nga nakabatok sa relihiyoso nga kagawasan. Adunay daghang wala makasabot sa mga pag-angkon sa igpapahulay sa Biblia o sa bakak nga patukuranan nga gibarugan sa balaod sa pagpahulay sa Domingo. Kadto na ning kamot sa pag-usab sa konstitusyon o sa pagpakanaog sa balaod sa pagpugos sa pagbantay sa Domingo, adunay dyutay lang nga nasabtan sa mga sangputana ni ini ang kalisdanan anaa lang sa atong palibot. Mga manihal kong mga kaigsuonan higala og mga ka-senior, ni ining matahumtak na sa kabuntagon usa ka halalom nga pagsabot ang gikinahanglan ni ini alang sa matag usa tungod kay kini nga balaod sa pagpakanaog sa Domingo nga pagsimba usan ni kadako kaayo nga kalibog sa kalibutan nga gamay lang ang nakasabot apan ang kalugdanan ni ini mao ang dako kaayo nga kagubot sa tibuok kalibutan tungod kay pagsimba ang gihisgutan ni ini. Kung maipakanaog na ang sandilo sa atong panahon
usa kini ka makalilisang nga panghitabuon niya nga diin magahatod ka nato sa pagkatapos sa kalibutan ni ining atong gipuy-an nga panahon. Mga hinigugma kong mga kaigsuunan, higala og mga kasenyor, atong tun-an pag-ayo tungod kay kini nga pagtuon sa balaang kasulatan mahitungod sa ilhanan sa duol nga pagbalik sa Ginoo, moabot gayud kini nga mga damgo o moabot kini nga mga panahon sa ato ang gipuy-an karon. Ang unsa man kining pagpakanaog sa adlaw sa pamalaod sa pagsimba sa adlaw nga Domingo. Mga minahal kong mga higala kaigsuunan, ka-senior, atong tun-an kanunay ang pulong sa Ginoo. Kay nagaingon din ha ang 2 Timothy 2:15, study to shew thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, truly dividing the truth thereof. So niini makahimo ta sa pagsubay o sa paghanay sa pulong sa Dios, sa pagtudlo sa uban alang sa kamatuoran nga atong nahuptan. Mao bitaw ang ikaduhang Timoteo 3:16 o 7, nagaingon din nga ang tibuok kasulatan gihatag sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagtulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Tun-an nato pag-ayo ang pulong sa Ginoo aron maandam nato ang atong kaugalingon, ang atong tibuok panimalay ug ang uban masultian nato sa kamatuoran labi na sa hadol nga pagbalik sa Ginoo. Hinaot ang Dios magauman kanaton ining adlaw, magapanalangin, magaproteksyon, magaiway kanato sa tanang mata nga kadaot, katalagman, balatian ug pagpakasala. Good morning and God bless us all.